na ay mga panultihon nga mahinumduman ako sa mga katigulangan muingon dayon giluto sa iyang kaugalingong mantika. Kasabot mo ana nga idiomatic expression nga Cebuano, giluto sa kaugalingon niyang mantika. Ang adobo ba, di ba? Sa una, karon ang adobo karon baboy di na makakaluto, imo naman butangag mantika para maka-adobo ka. Pero sa una, iditso rin nagbutang squale niya or kaha niya, ditso kag ukay, ang iyang kaugalingong mantika mo'y muluto niya. Kasabot mo ana. Awa mo kasabot no. Kana bang ang atong kaugalingong binuhatan maoy mi patay o mi pabugat nato or mi hurot sa atong mga kalipay o kalinaw. Marabag gipaagos ta, gipaantos ta tungod sa atong kaugalingong binuhatan o panghuna-huna. Nya karon si Kristo misulti og unsay maka pahimo natong miserable basta ato ning tugutan. Una, ang paghigugma sa kwarta. Gisgutan naman agahapon, karon sumpay man eh. Ikaduha, kanang magsigitag kabalaka unsay atong kanon, unsay atong isulob, unsay atong puy-an, kanang itawag natog basic necessities. Kanawang maghuna-huna ta ana ba, magsigitag plano para ana. Mao na nga kusog na kaitang mo kwenta kung pilay atong kwarta, nya mabalaka na ta napabatay bugas sunod adlaw, labi na karong gakrisis na. Balaka na kaita hangtod maapektuhan na ang atong pagkatug, di na kaita relax matug, ang atong batasan dali na kaitang saputon. No. Naunay na ka sa imong kabalaka. Kanang kabalaka iya ginasiyawa. Timan-e gina ninyo ha. Ang kabalaka iya nasiyawa. Ang gustos Ginoo ingon siya ay mug kabalaka, di man kita niya gustong pabalakon ini kaugma. Siya ayaw mo kabalaka sunod adlaw. Na naman gud nay gigahin nga grasya matag adlaw, pero naa sa nay suliran matag adlaw. Matud pa niya, ayaw na lagpun ang suliran karong adlawa. Kay ka naman kung kabalaka, future ang imong gihunahuna. Gahimo kag problema para ugma og sa sunod nga mga tuig kaha. Nya imong ipuno na karong adlawa, doon na guroy problema. Nya ang katong problema nga wa pa moabot imo tong kwaon, ipuno nimo karon. Nya napagikabuang siyawa, pahinumduman pagyud kas problema nga miagi na, ipuno pagyud karon, deporte bugata, mao na nang ma-stress na ka. Moingon na ka, grabe gyud ang akong stress. Kinsa may gahimo ana? Ikaw. Mao na naunay kag luto sa imong mantika. Ay mga naong ninyo ay mga mabalakon kayo. Mao nang di na lang mo kapalit og slot. Kay magsige naman mag-ingon nga, uy, ug ipalit ni, unsa na li ipalit ugma. La, mao na. Mao ginaysagad mahitabo. Ayaw, palit ko tang kakrisis aron. Anong naong, anong paria si baligyag slat. Ana, no? Niya hangtod, magsige na mo gunahuna. Ayaw na panganak. Niya, mamalit og pills, mamalit og kondom. Niya, dili din na gasto. Gagasto ka para imong butangag virus ang imong lawas, anang mga pills, kanang mga chemical imong giinom. Nya kanang kondo makadugang manas kabalaka, hashtag mabuslot, hashtag matangtang, hashtag masipyat. No, ana, magdugang sa nagbutang sa nagkabalaka. Bisag unsa ayode, kanang mga antay palaygit, kanang laygisyon, ang linaygit nga tao mausabay ana ang iyang mental na ginay changes sa iyang mental kanang kuan ba panghuna-huna, either mahimo na siyang promiscuous on sexual activities, kanang ligated o kanang gibasectomy, mo saka ang iyang
desire for sex. Muna nga magbisag kinsa na lay iyang kana ganing hilabtan o bana man na siya na basiktomi, manaw tatag basiktomi, alam siging tira ng kinsa na dihang mo paduol niya. Ang babae sad ganang laygit nasa inauyo na siya, laygitin bitaw basta di lang masakpan, di na basta ko mamabdos, ala tira may ni makatilaw tag lain-lain. Mausaba ang mental framework, ang iyang moral stand tungod atong palaygit. Ang kuyaw ang hasta pare mausab ang sit up mo. Nabitay pills, nabitay kundo, ana. Mo na ingos Kristo, ayaw mo anang kabalaka. Unsaon man, salig mo sa inyong amahan nga atuas langit. Giatiman man kay nang mga langga matud pa niya nga wa gid na magtanom, wa gid na mag-ani. Giatiman kada adlaw, giatiman. Kita pakaha nga iya gitang mga anak, di ta niya atimanon, di ba? Ano mo diyang sige mong bangko. Mga naong gid ninyo so simba-simba, ako sad misa-misa. Kita manggoy nagpakaginoo, kita manggod mo'y nagsigig paningkamot nga moatiman sa atong kaugalingon. Mga hambugiro mga itastanan mo na sa unang pagbasa kadto si Huas, giluwas man to siya ni Huyada katong pare, pero pagkamatay nas pare nga nagluwas niya gikan atong Atalya, nahimo na siyang hari, purti na sad niyang buguya ang anak ni Kuan ni Huyada nga si Zacarias nga mibadlong niya tungod sa iya na sang daotang binuhatan. Sige nagsimba ng mga Diyos-Diyos, iya na sang gipatay. Tungod kay di siya gusto nga sultihan siya unsay angayng buhaton. Kay iya nagyong gihigugma ang mga butang sa kalibutan. Wa na siya mahigugma sa Ginoo nga naghimo niyang hari. Unsa may resulta? Agisong sa siyag laing hari, gipatay gid siya diha mismo siyang higdaanan. Nausay mabalaka tabi sa gahigda na ta di ta katog. Daghan kay ro nga gahigda di katog, mag-inom nag sleeping pills kay bisan des imong higdaanan, gipatay ka sa imong sala o sa imong kabalaka. Ka mo karon, lingian na imong tupad. Lingia ba? Ing na wa ka mabalaka, wa kay kabalaka. Ang uban mabalaka lang, bisag mo puti lang ang buhok, balaka na kaayo, patina dayon, patina. Ngano gud taong naingon ana man ka hastang kilay, mabalakas mga kuko. Grabihan naman sa daana. Mas stress tungod siyang buhok nga wa mariban. Ang uban mas stress kay wa nay signal, way wifi, wa nay internet, mas stress. Di gyud ka kapundo bisan na lang mga usa ka adlaw nga way kuryente, way wifi, way internet, di kakahimog mga butang nga maayo, ratol yung kaistanan, kay wa na'y load. Mga asawa, maratol kung di na matawagan ang bana. Sagda ito Total, ug mamatay ito. Kuan man gina, ipahibaw man gina nimo. Nya sagdi isag to mamatay, mo uli raman gito, bisag pila pa kaadlaw, mo uli man gito, mga usak semana, mo uli gito matagbaw man gito dito kuan sa pikas. Balik raman na. Ay napagsigtawag, ay napagsigratol. Hala, unsa niya nahitabo, ay sos, inyos ra na. Kusog kayo na itong social media. Dali ra kay nastanan, mga o maligsa na pananglitan, or giatake na dito sa motel, tungod kay namatay ibabaw sa kamay. Narabay uban mamatay ibabaw sa kamay. O Jesus, inyos ra na. Kaya ang security guard sa motel, moingon man to nga, o di ay namatay dire. Pagtanaw, ID. Pare, may ID. Ang guman ni Kuan. Basta mo ni siya. Di ni pahuway ba kayo, anay laing ka, itulgan. Ana. So, inyos ra bang gunagod? Karon pang panahon na, dali kayo Kanang na ay maligsan. Katubitang security guard nagituyo og bundol sa katong SUV, unya pagkatumbag latayan pagisligid. Ay so why wa kaabot ganig usa ka oras, wa na viral na.
Pwerte, bisag asa tago ang driver, sakpan gede, daghang ega picture. Mga tao karong galakaw, pulos gadag cellphone, unya sigig live. Ang nga buangon karon di na magtanaw dahan. Ni ako ron diri sa kuan siglakaw. Pagkakita na naligsan, ana sa dayon, awa na, kuha dayon ka. Malipay man to sila ato, kay kani viral ni, ako'y makaunag post, ani, viral dayon ni. Muna pare, mag-holding hands ug ang madre, maglakaw, ana, picturean dayon. Dali kay mabiral, naratan awa, pare ug ang madre, holding hands. Wa dila kay bao nga senior citizen da itong madre, nya giagak itaos pare. Giagak ba kay lisod naglakaw, lisod na sa kakita kay gidiabetes, gikatarak, mo ditong ga-holding hands ug ang pare, ay picturean ang likod na tanawa pare. Mura man ni Padersiano niya. Na ay kabalaka eh. Nga ikaduha nga atong sulti kanunay kaning atong tubag sa Salmo, sa kanunay ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Kining kaniya mao ni ang Ginoo. Atong ampingan, ato din ang responsibility ang pag-amping sa iyang gugma, kay kining iyang gugma gihatag ni niya nato. Matod pa ni San Juan sa iyang sulat, first letter of John, chapter 1 ko kahibaw, ingon siya, ang kapasidad nato sa paghigugma sa atong isig katao, sama sa paghigugma sa Ginoo nato, posible gid na. Kay dili man kita maoy unang nahigugma sa Ginoo, siya maoy unang nahigugma kanato, ug iyang gipaambit nato ang iyang gugma aron magamit nato paghigugma sa uban. So unsaon man day pag-amping sa gugmas Ginoong niya nato? Gamita, kay kanang gugma ko dili na gani na gamiton, mamatay na siya. Love is always active, not passive, not dormant. Mana ha? Nung dumigi na, din agani ka mahigugma, mamatay ng gugma. So mamatay ng gugma. Unsa may makamatay sa gugma? Kung di na nato gamiton. Muna ang tao nga mabalaka, di na man na makagamit og gugma. Di na siya kagamit. Mao nang mamatay ang iyang kalipay, ang iyang kalinaw, ug ang iyang gitawag og ka-relax. Mawa dayon na, kay wa na may gugma diha niya, kay nabalaka naman siya. Di ba? Ang gugma di man gina mabalaka. Matud pa sa 1 Corinthians chapter 13, love believes all things, accepts all things, endures all things. Love is eternal. Very active. Yan na, basahan ninyo 1 Corinthians chapter 13. Na ang tanang activity sa gugma, love is patient, love is kind, love, no? Pero yun ka-aktibo. Pero mabalaka na gay ka, wa na jud kay gugma na. At tanawa ng bana nga mabalaka sa iyang asawa, unsa may mahitabo, siloso kayo. Makig-istorya lang ang asawa sa pari, dudahan dayon ang pari. Muhisgot lang ang asawa sa ngan sa pari nga magdaig-daig, dayog kusmod ang naon. Ang naon sa mga kadiha, nga liminister manunta ka. Kusmo dayong naong, siging hisgot anang pader. Saan? Keras kang pader. Nabalaka man. Pero nahigugma siya, maingon dahil na siya, bitaw day. Nindot ginas pader mo, kuan. Saman. Bisag kung sa lang, nagihisgutan si mong asawa, nga nindot sa pader. Ana, mo support dayon ka, malipay sa ka. No, manyag maghisgot ng imong bana ni Mari, bigot pa man ka ito. Dahil, paparihara matamog edad. Ay, may maguwang ninyo. Maguwang manggod na siya nako. Siya, mura lagi hugot pa kay siya angay. Ikaw, iya na kistanan. Ano, niya, masilos dayon ka. Masahan, kagusto ka? Ayaw. Og nahigugma ka, mayon ka, bitaw, gigasahan po siya sa Ginoo og maayong panglawas. Muna, malipay punta. May sad, no? Kaya nakakita sa ka, congratulations kay ang imong mata wala pa say katarak, kakita pa ka sa kabigot ni Mari. Ana,
Unya mag-away mo ana. Wa na ang kalinaw, na ang kalipay, na asad ang kahiusa. Og maunay gustos Ginoo. Dili ning sigig kabalaka, hangtod lang mahimutang daw, mahimo na tang isog kay istanan, mo nang maggubat na, maggubat, sige nang gubat, sige nang linibakay, kinihaay. Unya napakamoy mahimo ana. May pang mga langgam, sige ran lupad-lupad, hangtod mamatay. Nya magkadungan-dungan ra sa tagkamatay aning mga langgam. Pero mga langgam malipayon nga namatay kay siging lupad-lupad, ang mga buwak siging bukhad bisag mamatay kasunod adlaw, ang mga balili siging buswak bisan pag mga matay sunod adlaw. Mura-mura raman sa guta, magkadungan raman sa tagkamatay ana nila. Wagi siguro karon ini human ninyog simba, abot dia unahan, maligsan mo sa balhabal nga nahaybol. Oh, maligsan ka sa balhabal nga nahaybol ba? Nya matakilid ka, nya human maparok imong o sa lansa nga naas lubi. Mo turok, mo tusok diri. Wa na we. Ugma, wa na. Weak mas na sad. Ay, kana gani mga pulis, man to ay durugista dito. Iko na ragon na ninyo, kana ganing itrap na ninyo. Oy, mao mo no gipusil sa durugista. Perting pataya. Diya sa konsolasyon ay si kuan to kong gimisahan. Patay batanon pa kay pulis. Puparihara na mga buwak kani mga langgam. Nya wa malagi na sila mabalaka. Nganong kita perti mo natong kabalaka. O na pamalit mo slat. Gamay ra ba taghalin gahapon. Ay 71 ra atong halin pero okay na kay nang 71 kaslat so pagpaka na to ang namalit. Nani sila pwede na ni sila mga matay. Nganoan? Relax kay ni palit para sa simbahan, para sa Ginoo, dili para sa kaugalingon. Kada adlaw para nako grasya, og makapamaligya akong slat karon, grasya, og mahalinan, grasya, og mamalit mog slat, grasya, og di mo mapalit, disgrasya. Bitaw sige na, nindog na ta.